Welcome sa Palamier Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. Karon mag-upload na ko sa Palamay Drama Compilation Part 168. Mga jud gapon ko pasensya mga listeners nga nadugay gapon ta mga listeners no kay naadjud ko gitrabaho mga listeners. Nalang ko hanyo pud sa imong mga listeners nga katong mga mugbo lang og mga ads mga listeners nga hinaot nga dili lang pud niyo i-skip mga listeners may na lang pud nga tabang sa atong channel makabawi sa gamay sa atong hinaguan nga pag-edit. Kung dili na to dugayon, magbasa din ta sa atong mga comments. First comment na to si Ma'am Del Sam 99, mayang hapon Sir Idol, timing kaayo na ako balay, kalingaw pod paminaw sa imong makalingaw nga drama. Salamat always. God bless you and family. Salamat jud sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag comment o pagsuporta sa akong channel. Salamat jud kaayo. Dako kay nang tabang sa ko Ma'am sa akong pag basa sa akong pag-vlog na mount sa na akong basihan maka-appeal sa atong pag-vlog. Gusto na ko Ma'am Del Sam 99, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pag-comment ug sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama. Kurang comment na to si Levi Car, kining nalang idol gwapo gikan sa Armin Bangon Dilpin Dinglasa. Idol wala na makauna idol, thank you. Ako nang gi-search kini nga drama, wala man na di na to ma-search sa RMN no kay wala pa siguro ni nindot ba ni nga drama Bangon Dilpin Dinglasa pero wala pa man, wala may kung saan ako search legal dili jud ako ma-search no sa RMN, wala siguro ni naka-record dito ay lang kabalaka legal mangita ko drama ma-enjoy jud ka no ngayon ko pasensya sa inyo. Salamat sa imong level car, sa imong pag-comment permi, sa imong permi pagpaminaw. Salamat kayo. Oscar Abaydog, salamat sa idol. Daga salamat po si Modia Oscar Abaydog. Si Lowell Balandra, isa ka hard track ng Lowell Balandra. Salamat si Modia Lowell Balandra. Si Brian Ortigal, thank you Lords. Daga salamat Brian Ortigal. Si Jelski Tayaw, idol, asa ka nakakuha og drama. Sa RMN lang ta nakakuha no, sa RMN DYHP. Dito ta nagkuha sa What's the Style o dili sila maka-upload dito, napod tayo nakuha sa RMN DX0 sa Davao. Dito ko na ito gikuha ng uban na itong mga drama kung itong lang gina-edit no? Salamat sa mga Jelski Tayaw, si Nalin Labial pag kanindot isa ka heart. Salamat si Mona Lynn. Si Rosemary Princess, padayon idol sa pag-upload what should be sa imong drama. Daghang salamat Rosemary. Si Laarni Bidal, okay kaayo idol, isa ka heart. Daghang salamat Laarni. Si Jod Plastico idol, salamat sa sad sa new upload idol. God bless. Daghang salamat sa imo po diha Jod Plastico. Ug sa imong tito diha nga pirmi pud na minaw, salamat kaayo sa inyong duha. Si Ginalyn Saros, go idol, shout out me. Salamat Ginalyn. Si Lindsay Arnel, next drama idol, thank you. Karon naka-upload ta. Salamat si Moda Lindsay Arnel. Si Barbie Casdi, salamat sir. Tulog heart, dagang salamat Barbie Casdi. Si Helda Asuncion, more upload idol. Thank you sa mga upload nga drama. Enjoy jud. Dagang salamat Helda Asuncion. Si Elvira Nancy, very good sir. Nice drama. Dagang salamat Elvira. Si Clarice Pugs, makatawa jud ko aning drama. Daghang salamat pod sa imoda Clarice Pugs. Si Brian Ortigal, thank you idol, murdama to upload pa. Daghang salamat sa imoda Brian Ortigal. Mirna Orban, lami kayo jud ning drama idol, makalingaw ug mahimuot jud mi. Thank you sir idol, God bless. Salamat sa imoda Ma'am Mirna Orban. Si Nila Dayano, pa-shout out mi sir kami sa akong mga amiga nga si Dina naminaw mi while ga-snack. Salamat si Muadia Nila Dayano. Kung mao to mag-search ka nang ga-comment sa to ug atong gibasa karon sa atong part 168 ug ato na sugdan ato ang Palamay Drama Compilation part 168. Ako si Litong, ginaingon, kung ikaw magkagusto sa kababae, buhaton gini mo tanan diskarte, kung imo gin siyang maangkon. Mao kining natapos ko kinabuhi, nga dili ko mahimong may kalimtan. Asa ka naman sad, oy, Litong. Sputing naman sad ka. Adto sa kusgong uyab tay, tsukulalat na sa do. Oy, Litong. Punungan na puno ng pagkikreasyon mo ng babae nga minyo. Yan kagit og bana ng kabuang mo. Tapos manilang banang libit ay, nilargag hapon. Pusa,
Ako si Mucho lalap siyang asawa. Kana sang libit nga kabit mo ba? Oh. Wa sige na buot og bayhana. May bana maunta siya pero nakigrelasyon og laing laki. Unsa man? Wa siya matagbaw sa iyang bana? Ha? Pirmi man biyahig Manila ang iyang bana, tay. Kay bayan sila may pangwarta na. Unya, tawag sa kasimana man, una mo uli. Mao nga, mangita siya og laing nga kahumulan. Og ako'y di buinas. Kay ako may iyang nauyab. Hindi ko man sa tagaan ko ni kwarta. Bida yun ni mo eh. Lagi ko kwarta hebe. Asam tugatan ako ni mo 2,000, kurot na. Ibaw, baya ka nga batan mo lang uyab na ako. Kaas kay kwarta. Dida, sige reklamo, nga nangabig ko ninyo. Unya, naghatang libit ko kwarta. Apil kas bahin. Nya, sige ingon nga, buwagan ko siya. Kung sa pamihatan ako ni mo, magbuwag ni. Ay kadaghan man imong tabi diha eh. Kwarta dayon. Kaya doon ako itong akong uyab ng batanon. Kay lami na kayo. Dali dayon litong! Hi, Dong! Uy, dugayan ni mo, uy. Ay, sorry. Kailangan akong nagpangiyod diri, uy. Ah, sorry day, lugi ko nagkasagig taxi. Tana na, lamig na kaayo. Oh, nung ko eh. Tana dayon sa kwarto. Sino ka pangyo diha, ano ka eh? Tana dayon ba? Tana dayon kay lamig na kay bitch, okay? Uy. Atagi na ko kwarta na yan. Atakan lagi lang ka. Ayaw! Uy! Imong ba na? Imong ba? May gini kay nadali kong bira akong sunis pangitulog miyong napipi isulod ako na sunis wala man yung largang bana nilibit sa Manila ako'y Mayo gani kay wa ka maigo pagpusil sa bana sa imong kabit. Aning nung taga karon? di na ko magkikitang libit tay kini sa kababayan sa minyo may akong uyabon ang silingan lang ba sidro nga bagong nagabang sa ila. Unsa? Minyo na sa ding imong tirahan? Gusto ka na gyud nga matigbak? Di ba may itong masakpan na siya bana tay? Kaya ang iyang bana, tumas Amerika. Busa, panguyaban ko na babayan na. Aw, layo ra di ayang bana kay tuwa sa Amerika. Hala sige si. Birahin na. Nya, hatagi ko kwarta ha. Na lakaw. Atuwa dayon ng babayhana. Lakaw na dayon. Hinayap og lihok ni mo eh. Lakaw na! Ilihay ka naglaki ba eh? Maayon mo buhato, no? Magpakaroing nun ka ng pariente mo. Nya, Atilio man apelido anak niya. Na po nga Atilio po ang apelido. Kay lihay kay naglalaki. Sige. Magpakaroon nun ko nga, Atilio ako apelido. Tana bay. Kuyugi ko sila. Taan na dayon. Mo ba, Sidro? Atilio di apelido niya? Oh, mau kaya gidari na ako din para magkaila-ila mo. Oo na day, pagsulti ni Baysidro na ko nga, Atilio ka, mo nga, miyan ni Dengkong. Aron, may ila na kong akong pariente. Mau ginay mo apelido? O, apelido na siyang bana nga Atilio. Ako gina-apelido, uy. Naanad manggod ko nga magdasa kong apelido, gyud. Kung maong. Parinti ko dito. Ay, hala, uy. Imo man kong kikakos, uy. Sorry ha. Anam ko basta maghihimabat ko parinti. Mao ba? Sige, gikan ka ron. Pariente na akong itawag ni mo, ha? Magakusta. Tete, pasaon niya, rakadiot, uy. Magpaabot ka ni mas bay, ha? Pariente. Kanang kuyog tas amot na. Ato tayo dito magtiwas sa istorya, na. Tinida. Igo ginis pisong karaan ko mabayana. Sige parinti, tana. Kuyog ko ninos inyo. Okay naman kaning inyong kipuyan. Kining dapita mo na inyong usbon para himong tindahan? O, pariente. O, ang ako sang kwarto, ako itong pabutangan ng istante. Tabangan ka naman ba, Sidro? Mamanday mo sa mi, kamaom ko. Ako lang, take-assist niya.
Kuyugi ko inyong kwarto. Gusto ko mo tanaw sa inyong kwarto. Sige, tana pariente. Tana sa akong kwarto. Mani akong kwarto. O kanang diya sa ibabaw, may akong pabutangan ng istante. Kanina pa. Ito, uy. Ikaw ko sa gihatan sa lips. Pariente ta, uy. Atilyo ko niya. Ikaw atilyo side. Atilyo ba, Ray? Tayad ko. Ha? Tayad ko. Kanya, ako mamagaring. Basta tayad ka. Tayaring. Yan imong mama, garing ha. Lagi. Sure. Tapos, Katrina, may mutang ta. Tanaday yun. Tayad ha. Basta tayad ka. Tayad. Mama, garing ha. Garing. Nakuha gina ko si Susan na doon na. Kabit gina ko siya. Yung tagag kwarta. Kabit kong usa kami ni. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Adala, ginaingon, bisan unsaon pa nimo klikay sa tentasyon. Apan doon na kyo'y higayon, na ikaw mo paundayon, pila ka mo timpalit sa pagkauyon. Ring nahitapos mong kinabuhin ko mainom, may kalimpoy. Maoy, doon ay lalaki nga naibog na ako, usa kaminyo, pero huwag yun ako siya sugta, ma. Ay, may yung wa ka magpada. Kay minyo man ka ng tawhana. Bisan pagulik tao na siya. Di mo ko ganahan niya. Gawas nga batig na, apyo kon pagyut kay glawas. Ay, kinsa ba ng tawhana ba? Unsa ba nakaila ko, ana? Ay, kaila kaayo. Si Rondon God nga, bana ni Talia. Ay, si Ron di ay. Ayaw anak niya, oy. Puslan man nga manguyab kag minyo ka ng gwapo niya dako glawas. Ingon na ba siya maay nga magpakita kuno siya nako og usab kay ibugit kuno kay siya nako. Uy, ay padaan ng tawhana. Ayaw gyud, Adela. Unsa? Ay, lagi nila. Go. Gawin ko na siya surrender panguyab ni mo. Surrender, kay ibo ko na siya ni mo. Niyapak man tingaw ng tawhana, uy. May asawa naman gud na siya. Unsa man? Wala siya ganahin siyang asawa kay nanguyab naman siya nako. Ako pa rin mo gaw, no? Naamig ko simbahan. Tilawan ako sa. Aron hilo na. Maayuhan naman matambagaw, uy. Diyos na jud kay kagaw. Nayabag na gyud kagaw. Siya gitugyanan ako sa akong kaputli. Buyag. Adturan ako ni surrender ang akong kaputli sa lalaking ako magustuhan. Buhay pasabot ka nga virgin. Sure, eh. Pwede try. Ayaw. Abi kong buwan na ka. Abi niyo mo gaw. Ako sa ba? Mo na akong ipakita ka ng babae. Mao pa? Lagi. Mapanguyab na. Ang makatilaw na sa kaglangit. Ano mo, mandar ba ya? Labaw, katilaw ang langit. Tungtun pa rin mo, ron katilaw ang langit ng impyerno. Buyag. Di noon ko. Anong ron ka? Bahala nagmapanos ning ako sa suok. Di ko anak niya. Parang os ka na, isuro refrigerator. Ikaw ka na lalaki ni pangundin niya ay. Murag, ay, ron na ka. Amaw, ay, nakakita tingali na siya nga ni ako paingon sa inyo. Maong ni anasad na. Kaya usaban, ha? Mong tubangon ka? Tubangon ko na. Ganun muli kay mo ko anak niya. Basta kay di gid ko musugot niya. Dili gid kaw. Sige na taon day Adela. Sugtan ako day. Ikaw rin ba? Kuwang gulag yun yung mag-utok, uy. Ngano ako man gyud imong tripingan nga may asawa naman ka. Kung gusto kang mukuan, ang imong asawa maoy ko ana. Ikaw magod akong ganahan day. Gusto ko mutilaw. Ay ka. Mga may lami akong asawa eh. Ikaw ang ganahan day. Sus, lami agad ni mo day no? Sige na day, Bing. Sugtan ako day. Sige na mo. Pating na gyud yung mag-uong balibaran, eh. Pues karon dayon, muadto ko sa inyo. Ha? Itug-an ta kasi mo asawa. Uy. Akong ingon nga naibog kag nanguyab ka na ako. Ayaw tanday, oy. Honestly. Sige, sikreto lang ning ato, ha? Ayaw pa ibauang akong asawa ba? Ayaw pa ibauang. Bawa din sa kong tubangan, be. Kay wa kay mapaabot na ko ron. Layas. Unsa ma? Imong gisulti ang asawang ron-ron nga nanguyab na ko iyang bana? Oy, ang tua ay puwerteng awayas duha. Nagkuhag pinuti ang asawa o gigukod suron-ron kay iyang tibason. Hala ka ma. Dili ka ako'y rumbohon ron ni Talia. Basin ako iyang matigbasan sa pinuti ba?
Kasi magtuos na niya nga ako'y nagpa-chancing siyang bana. Maong nanguyab to na ko. Mauna, ma. Aw, pabuang-buang gani siyag buhat og dautan ni mo. Aw, kaming duha mo'y magtrokes. May pinuti man sa ko diha. Kaming duhang magtinigbasay. Ma? Mabagaw, Miloy. Gaw. Kastorya mi sawan ron. Asya mi suko ni mo kay bawo mo ko siya nga di ko may tabong punit kasi bana. Maong yun. Kung ako'y mapatulog ninyo, kanang nakauyon pod ko, gaw. Bay Piloy, bay! Muli kang pamanday sa akong giingon ni mo, bay! Uy, mananampit man ni mo, gaw. Kisa man na. Jigo na gaw. Bago siya na puyo diyan silang birna. Guwapo rin to gaw. Ninyo sana siya pero burang litaw yapon. Burma. Ha? Magpapanday di kag tindahan ni Gaw Miloy. Oo, para na ikalingawan akong asawa ba? Di ko pahan mo di eh. May iyab na ka? Ay, yung nga, pagit taon. Bisag ka usaw, pagit ko makasuway uyam. Pida, ulit tao pa lang ko ron. Panguyaban giti ka. Badiha, uy. Bakit mo asawa ron? Mabalik ka ka ulit tao. Bitaw, ay joke lang. Pero, kung di mo kong sugton, sa'yo na ganalipaton kong asawa, eh. Pito ka kwapo, raban yung Sama na. buang, uy. Macho pagit kay lawas. Ngitutukan ko kunin mo. Stay din na ta? Ha? Sige, gisugot na ta ka. Ay, pastilan ni mo. Nagpadaka man, uy. Minyo lang tawhana. Ambot ba ma, uy? Huwag man ko makabalibad, uy. Nasugot man ko siya. Ganahan na sad ko niya ko. Onya, ngalong sexy ka man kaayo, ha? Asa ka man. May date ni rin, ma. Unang higayon ni nga mag-date ni Chego. O, di ko makabalibad sa gusto niya, ma. Iya ko na kung dadun sa motel. Adela! Ay, kahumot ng emo, eh. Impaka. Huwag na ba yung emo, ha? Masakpan ta si mga asawa. Talk to the Chego nga sa kaninyo. Pero man ko magmahay kay ang gusto masad ko niya. Nagkagusto ko sa lalaki ninyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Yesa. Ginaingon, kung magminyo, nauna og maayo kung bakos, hugot na bagyod pagkahigot. Dili kay mura lagi himo nimong duwaan ang ti sa uban. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Karon pala kami ang hisamo, Vince. Nga alas 10 na mas gabi eh. Pasensya na ka, Yesa. Ang saon nga na traffic, manggugo. Mao ba? Sa sunod, kung mamisita ka na ako, panawag lang daan nga na-traffic ka. Kay abinin mo no. Nagdahon na manggut ko nga dili na kamuanhi. Kay kasagaran ni mong pamisita alas 8 ni naman ka. Mao lagi. Sige lang, next time. Text na ko nimo, Yesa. Muli na lang ko ha, kay basig mga tuog na mo. Ay, sige, friends. Amping. Grabe hagan ni mo kay Benz. Ha? Niya Grabe man. to kasi lagi isang gikan kanwisitas lai babay. Pabilib na niya ako, bay. Aron kunuhay ba buutan kung pagkauyab ba. Ato rin niya, bay rin doon ha. Basig musulti sa gaining Yesa na. Magay da ba? Sulti tang away no do. Mo gani? Niya. Ako inong damubuwag mo. Kalay ka no? Bay. Kining pagbato na kog duha ka uyab ha. Pang-experiment lang ning ako Ay. Thrilling sa din og challenging kayo. Challenging ha? Pubida. Ikaw gid ba no? Ay kalimot ba ya? Bay nga naabi ay karma. Sa Karma ni Garma. Di ba? bala ng karma ay wakom tuwa na. Nisikat lang na social media bay rin doon. Bot lang. Basta ako bay. Buto ko anang karma ni Garma. Hain naman ni si Vince. Why text, wa say tawag. Nagsapot na baya mi nga kung matraffic siya no, di na mo anhi spy. Sado alas 10 na rabas kapi. Yes, ha? Pa,
Oh, nag-usap pa man ka ni Sala. Wa kay plano nga musud sa imong kwarto? Naghuwat pa ko ni Vince pa. Mamisita siya ning oras, ha? Uy, baya, no? Nagsabot naman gud mi pa. Yes, lalaki ko. Tagdugay ganing mamisita ang lalaki, kana kay dili lang ikaw magipamisitahan. Kung dili, daghan mo. Si ha? Ano ka masayo niya, na? Judgmental kay Katawi lang ko. Bantay bitaw, sakto ko sa kong isulti, ha? Sige, matawag na mis mama ni mo. Ina akong bakakon. May lain pa tong babaeng pamisitahan. Mauna! Dayan, unsa na oras, ha? Happy to 11, Vince. Ha? Uy, hala, adto na ko, ha? Bye! Hoy! Hoy, madagma ka, paghinay lang! Ayaw pagdali! Makasagalay ka pa ingos inyo! Kinikitawana, mahadlukit sa iyang mama, uy, kung madugay maulit. Naku, huwag yung mitubag. Natuog na siguro ron si Isa. Kasabi. Nalinawin mo ko nga namisitang dayan. Bida sa dani, ang sa kaya kong iraso, no? Kang Isa. Anong huwag kong makapamisitan niya rong gabi una? Unsa? Maulagi na. Morning nitabo na ko gabi, Isa. Nganong naglakaraw mo po kapaingon din his amo, ha? Huwag mo kinasakyan nga e-bike. Nya, timing nga sa ginoong kong tulisan no, nakuha nga kong cellphone ay. Unsa? Nakuha sa tulisan ng imong cellphone, Vince? Oo. Nagkatawag mo palagi ka na ako pag alas 11 pasado. Nag-miss call pa man ka. Ha? Uy, dito ako, uy. Ang tulisan tingal nitong nanawag ni mo, Isa. Iya siguro ipalukat ni mga ko cellphone. Ay, may nalagani kay wani mo tubaga. Imposible. Ha? Ang ako yung ngan ang gidayal sa tulisan? Kaya nga no, nakaila din ako ang tulisan nga ako imong uyab. Oh. Madugay na ba, Benz? Masakpan rin yung kag-isa. Saon nga. Dumam ka yung uyab! Saba, oy. Ay, oy. Tara. Hello? Vince? Kabuang nga. Si Piata. Ano naman? Dididit sa kong tubag nga ako magingnan si Isa nga gikuha sa tulisan ng akong cellphone gabi. Katawa ta. Sabay ay. Pahit na. Wala, sakpa na yung kapida. Sakpa Hindi nung nakakalimon tao na. Saon mo kalusot kasi mo bata! Yes, tabuas bintana. Pagali. Ano naman pa? Nas Vince, nagdag tarp. Yes, Ganahan ay. William Mirimi! Nung saan na siya? Nagbaris proposal man? Nimo? Nung siya man na? Opa! Yes, Vince! I will marry you! Hindi nga lagi ron. Ha? Natuog na imong mama o papa? Yes, Buwa sila ron din ni Vince. May gitambungan nga birthday party sa igsoon ni Papa. Ugma pa ito mamauli. Di man musugot si Mama nga, mupauli sila ngit-ngit na ang dan. Kaya nagmotor abaya sila. Oh, timing di eh. Ha? Ang say timing? Nga maka-score na ko ni mo gabi una. Day, Isabel. Muli na lang mi. Kung saan na naglain ng akong gibati. Mura mo kong nalipong. Ha? Uy, na, sige manoy. Di na lang ka mo pugngan. Pag tumaruna sa imong maintenance ha, una ka mo pauli. Iparatod lang tamo sa akong driver. Lindutan niya itong posisyon bang ko eh. Kahugot pa biya ini. Lindutan ni mo eh. Ako na. Isa. Diya ka na. Unsa man na? Wapa mo humar tubel? Ay, ganing. Sir, kay full tank man. Ganing, sir.
Lain ang imong gibati, sir. Oh, sus. Unsa may maayo nga ihatod ka sa ospital. Basig atake na sir. Si Bako ka niya. Okay naman ko. Nakatumar man ko ganinag akong maintenance. Lamian mo Yesa eh. Okay ra ka? Ha? Okay ra. Pero sakit. Maam yun na yung bation kung first time pa Yesa. May mong anilang una ko matuog sa inyo. Sige. Pero kung mabuntag sa'yo, muli na ka ha. Basig maaptan niya kang papa o mama din. Okay. Usbante karong tatao na. Ansa? Sakit pa, uy. Sige lang, hinay-hinayon lang ako. Ha? Ay, buntag na. Ay, pait ng dera na tada. Kaya bisag dugay nakatog gabi eh. Pero sa'yo, buntag ka mata. Basta lahian na gid ng tao. Anto una ko siyang kwarto si Yesa. Walang namo tugawa gabi ang iyang inahan. Abot namo kay murag alas 12 naman sa tunga gabi may minabot din eh. Bukaon ako na si Yesa kay magpapalit ko kuan kinasos merkado. Lami igop sa baw. Yesa! Oh! Yesa! Vince! Nagtupar mo sa pagkatug! Awa na sa'yo bago sa akong duda, Yesa. Dami ang dipatan tawana, eh. Ha? Kaya naman day pa. Ang ganibal nga, Vince. Nakita na ko simbahan. Nanaog sa auto nga nagsulob og ternong Amerikana. Ang buwan ako, kasal niya rong adlawa. Kago! Diya ni mo nagpropose og marriage, pero lain ang gida sa altar. Animal! Oh, Yesa! Yesa! Ay, ginoo ko! Nalapanan ang akong anak! Wa ko makatuo sa laing babae magpakasal si Vince. Naunta, dili man ako siya mag-propose og kasal. Iko ra day ko ni tilawan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Manabi pala nagmayo nga namugos ka, nasamol ka gaaw. Mahal ako si Bernabay. Hila, kuntang. Sa maluwi, taon ka ng bangi ko. Ang kauyab ni. Maluwi ka ba, Samuel? Bida, no? Ikaw iyang patabanon. Kanar babayhana, bida. Madabira ba nang nakagusto ka niya? Nakagusto niya. Kuyaw kayo na. Di. Matikyaom na nimo. Di ko patol niya tayo eh. Mayuyab na mo ko, si Alma. Mahal ko sa Alma. Basta, dili mita mo magbudhi ko niya. Porbeda, sad. Aw, kun mao, ayaw na pagtabangan ang problema ang Roque. Aron, di ka masugamak. Bida, kanarbas Bernardo, lambi, arbaan na. Uy, mausad. Ari na pabuang-buang na ko, hilantan yun ang maigo na ang bayhana sa ako, do, ha? Dugay-dugay na ba taon ni wa nakabuga ni ako ataon. Ikaw kagiron. Kagiron, siya kagiron. Taba, ikaw giron. Oh, lagi. Taba niya, uy. Ikaw kita ginutong Berna ka, tiguang naman ka. Naubo na malagahi ni mo. Uy, matrasad noon, Ignas Bernao. Patistingan ko niya, bisan kamusta lang. Bida, pirat-pirat ang matang sulimbat. Why makitang ito man. Ay, sabati. Ikaw kagiron. O, kagiron na sad. Ikaw ba? Huwag man magkikita kong Berna. Ha? Nga naman? Ako lagi, ang yun. Ako yung yun niya nga, yung sugtos Beroki. Ay, ikaw kigwahon. Ayaw lagi. Bida ni mo. Labi ra ba kayo ng bayhana? Sabat niya po. Basig matuljak ka na ni mo. Sama ka, anak, masangko ni mo nga lain ito istorya. Kana mo di kayo may tabutay. Huwag yung gusto Berna. Gusto nung kang mamutabang sa ko amigo. Gusto kong sugto niya sa Beroki. Ya, ato na ka. Makikita yung kang Bernardo. Nananghid ko balik ni mo. May paglakaw lang ko ganina ba? Hindi ko barang hinag-usap ni mo. Naluoy ko sa umigo na ko tayo eh. Goal kay Signaong. Ngawa siya sugtang Berna. Busa, aki mo tabang niya. Sige, nahala. Sige. Basta daman ang daan imong kaugalingon, ha? Ikaw yung makaturjak ka ng Berna. Masangko mo ginako eh. Rugi-ugay na. Ako hindi mo ko ano yung tay. Wala na ito. Sa dagan lang, ani. Sa dagan, ikaw. Oo, no, sa dagan. Hey, sige, tayo, magbalik na istorya, hay. Adto ko. Kay, human ko pagkikita Berna, mulaos ko silang Alma. Nga akong uyab. Mag-date man mi.
Sige, sige. Ugoy, do. Tama, Sal. Ako dili gyud ka, no? Di Di magyug ka. Di, sungtun sa nasuki, anong birna. Inas birna nga ako. Sabaya tay ay! Ikaw kagiron. Kagiron na sa duda. Una-una rin ginako ni mo. Ano na ko tay? Akadahan maning anak ka, eh. Di ba mo tuo makahimo pa ko? Pakit-uno niya ni ako bataang maminyo ko kasab. Aron mo tuo siya nga, kaya pa na ko, kanahang dako. Pweh! Aha ka ni tatay. Pagpatuo pagin siya taon nga makahimo pa. Katawaan di siyang berna. Kung sila magduog. Uy. Kini kasugat ako si Alma man akong uyab. Dong Samuel! Day Alma. Mao ba? Day. Adto ko pa doon sa akong amiga nga si Berna. Kay ako lang siyang hangyoon nga ipasugot niyang amigo na ko taon, si Rookie. Kay iya man gibastid. Unya, ikaw kimutapang no? Kakuyap kung ka may magkauyap. Pakunsa na lang ka ako. Pindis dagan. Mahitabo ka sa mga pinis dagan. Mahitabo ka na maghikog ko. Uy, di na mahitabo eh. Di na mahitabo. di may ito magkauyab mi. Igor ka ba ito? Mangyaw niya nga sugtong si Rookie. Ano ra? Di may tabong ilisan di ka day. Mahal kita ka. Ikaw, ugwa na lain pa nga akong higugmaon. Ikaw lang, Alma. Basta paya dong ha. Imo gani kong putian. Basta lagi. Sige, Maghikog ko pa. Sige, balik. Ang api. Dili ka na may tabo di Alma. Dili og dili, good. Sige, balik. Taday. Niabot ang isakyan tang taxi sa sukit ang motel. Nawag na. Tukar akong gana, oh. Sige, Amili balik. kayo. Sige, ano to? Sige, balik. No? No, toybo na, oh. Tanan na. Pasang ko dispultahan. Humuta ni imo. Di ko pulan ni. Mayo nga. Duta, oh. Duta ibaho kong kanon ano ba? Sige na pa'y baho. Kanon ko ba gini? Isun ko ni? Ikit-ikit Uy! David na. Klaro na ni. Klaro na ni. Lamian mo di, oh. Ni akaran hang yung ko nga sugton si Rocky di. Hibaw pa. Kung niluoy kay Suki, dako siya gusto ni mo. Unya, dako man sa kong gusto. Hindi mo. Klaro na ni. Og nagmahay jud ko nimo. Alaing babayeng imong gipanguyaban. Kon, day, hinigalar ni pag-ilan ko ni mo. Sugta Suki. Ikaw ang gusto ko dili si Rocky. Klaro na ni. Ay, ayaw. Basta day. Sumuta. Gusto mo? Bay, Rocky. Saba di ay. Yun. Try drog ka pagkamigo, Samuel. Gila. Misulti na ko si Berna. Sige lang. Sige lang. Amigo mga ta. Tingnan mo pagkamigo eh. Nagbatabang ko ni mo, nagkauyab mi. Pero may nagtukob niya noon. Kaya may kaso. Kupaw kong niigo ko ng Berna. Pagti kay pagkamigo na. Sige lang. Okay. Salud ko, Rocky. Berna man, may namugos nga tabo ni. Berna namugos. Nakasa ako sa ko higala ko babae. Ngayang gimahal o kikog mo. Nakasa ako sa ko higala. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Hi guys, ako si Mario, ginaingon. Mas maayo gyud ay nga dili sayo nga magminyo. Kay makakita ka pag daghang babae nga imo magustuhan. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mario anak, ayaw pagdadali, oy. Yes, Bata ka pa. Yes pa. Magminyo ka na, oy, bay... Ay, sakto na ko sa edad pa, oy. sakto na ba ka ng 22 anyos ka? Ay, sige nga, good pa. Sugot na lang good pa kay mahadlo ko nga maadto sa lahi ng akong uyab. Please pa! Maglain ming duha si GC pa. Mas labing mayo aron bakibawagin mong minyo na mo, eh. Doon naman may bahay nga way nagpuyo pa. At tumipapuyo nilang mami og daddy. Nala.
Yan si JC. Ako ablihan na kay. Uy, human niya kaligo, nagpaugga sa iyong buhok. Kunya, natog na rin. Ay, kahulik gini si JC na. Pero misang busy siyang negosyo. Ay, matog na lang ko eh. Nanak. Unsa na ka? Unsa na ka to ini? Di ka nga nakasal. Unya, wabagin mo inay mo, Mario? Tagsara mong ginugtog ni JC pa eh. Unsa? Tagsara. Kasagaran siyang Tagsa? Uy! Sao nga, kasagaran siyang mauli. Hapit naman alas 12 itong gabi. Pobre. Abot niya, maligo. Niya, magpaugwas buhok. Ayun, nawa na, tuwa na, hagok na rin siya. Uy. Di lang sana ko siya hilabtan kay maluoy mo ko. Busy mo ko siya sa among negosyo pa. Siya mo ko ang nasuwito ining maong negosyo ha. Maong igor asad ko sa pagtabang-tabang niya. Kung unsay maayo. Sige. Unsang oras sa magpakuha ni mo sa JC? Alas 8 buong gabi sa Mario. Mao ba? Magpakuwasan ko ni mo hapon sing mga alas 7 sa gabi eh. May tambungan ko meeting. Manawag ra ko ni mo kung magpakuha ako, okay? Okay, Sir Mario. Oh, yun lang! Uy! Oh! My God! Nakadumbol kag babae, Punsing! Ay! Miss! Ginaw ko? Sir, ginugo siya! Miss! Nagkadugo siya! Nagkadugo, sir! Dado na to hospital, Sir Mario! Ay, pastilan, Punsing. Tulo na day kuno kaadlaw nga way kaon tong bayhana nga imong nadumbulan. Mao ba? Mao bilabang sa daan nga wasa iyang kaugalingon. Musta naman siya, Sir Mario? Okay na siya. Salamat na lang kay way damage ang iyang lawas dihang imong nadumbulan. Samad og pangos ra iyang hiaguman. Ati man na ang hospital bill sa babae nga nadumbulan ni Ponsing, ha? Aron dili siya mokiha. Okay na to, JC. Nagkasulti na sa iyang pamilya. Di ra sila mukiha. Og di sad sila mo reklamo. Saon sa subay kay minsan siyang kaugalingon gud. Luoy mo dito siya day. Mo ding watoy kaon di kay nagguol dito kay gibiyaan sa lalaki nga mo'y amahan sa duwa niyang anak. Oh, mao ba? Mariter, Sir Mario? asa mo ka pa yun ha? Angkas na lang ako kay ihatod ka. Ay na lang, sir. Dool raman ang akong atuan. Sige lang dool god. Ihatod lang tika. Dali na. Si Mario, di ba masugot sa GC nga motor ka kay hadlok sa indigay? Disgrasya ka! Ay kabla ka Punsing. Oh, Di siya mahibaw eh. Di mahibaw si Ma'am JC nimo kung di ka musulti niya. Ako rin bahala. Magmotor lang ko Punsing ha. Kana pa? Di ka mahago. Gidadaan ti kag mga groceries oh. Nasa mga pang-snacks alang sa duha nimo ka anak. Salamat kayo, Sir Mario. May ibabag di na lang ka mag-share na ako. Mario na lang. Unsa? Ponsing, wamalagi ang motor. May ni gamit? oo, waro ko kay Bawa, Ma'am Jess. I-close ng gate, Ponsing, kay gusto na ko mapahaway. Okay, Salamat. okay, Ma'am Jess. Sige, Ma'am Jess. Patay sa pan, Ma'am Jess. Sa Mario mo yung gamit motor. Hak na ni, probeda. Saan ako pagtubag kung ako'y pangutanong, Ma'am Jess. Hey, si Radad ko na naninggit. Oy. Saan yung busina sa motor na? Hey, Sir Mario! Ari! Ha? Ida may pekso di Ma'am GC. Utan na siya gaing motor kay buha ko na sa parkingan. Ay kabala ka Punsing. Ako rin may baw nga mo explain ni JC, okay? Bahala ka di ay. Kamot sa ko asawa.
Ay, please, kikapoy ko. Sa pa, kikapoy ko. Duhay ni ay. Sige ko ganina pa, dagang ko giapingan. Ay mo pang, di lang sa karon, be. Bida sa di mo eh. Sige man kagdili sa karon oy. Diyos. Kikapoy ko, ayaw si pamugos. Ay, okay. King na lang yakog. Wa ka kapuya. Unsa? Oy, ayaw gid pagbinuang sa inyong kaminyo ni JC ha? Baryo, buutan siya. Ayaw binuang eh. Pasabta sa goy. Lalaki sag ka. Sa may di mangitaglaing nga sige ram siya baliban ako nga. Kapoy ko na ko siya. Para ka na ra. Uy, kahangol gutawan ni mo ni anang buhata. Oy, naunsa ka ba? Naunsa magapa oy, batanon pa ko. Sa may gamit sa kagaya ning ako ha. Kung di na ako ni gamiton. Unsa man, gusto ka ipiit ni na ako sa pultahan? Ilapdos. Ay, ilapdos o. Unsa? Ay, bahala ka. Bahala ka. Pultahan ni makapahimos. Bahala ka. Bahala sa unan ni mo. Wadyo ka maliwat ako na nga one woman raman taon ko. Natural, kaya di man mo balibad sa mama ni mo. Bisag kapuyo na siya. Blangkad na ito sa mama. Ay, lahi man ko pa. Sige mo ko balibaran sa ko asawa. Gihikat ni mong ako. Maari ba niya akong weakness? Hubag ka. Mo din yung weakness sa akin eh. Doon na pa'y mas laboy niya eh. Kini. Ano? Ay, wait. May gatas mo pa ang magawas. Hindi lang. Yung gatas eh. Kainit si Manila. Permit kang kuhaon sa inyong bayan o permit ang manood din sa hotel, ha? Sige. Lamian ko eh. Unsa? Nahigugma ka sa maong babae? Oh, Jessie. May duha na siya ka anak. Ni patol ka lag second-hand, Mario? Wow! Katawanan kay ka, no? Sige lang, katawi lang ko. Sagdilag si kanhan. Sa may mihatag na kong kalipay nga di ni mo mahatag na ako. Jessie. Okay. Sige. Gipili man nimo siya. Wa ko'y mahimo. Basta tangtangon ko ang imungan sa itong mga negosyo. Total, di man ni nato konjugal. Kay niya naman ang negosyohan ako sa wa pa ta maminyo. Okay! Okay! Dito kas imong kabit. Gipili nimo siya bisag si kanhana. Ha? Katawanan ka, Mario? Katawanan ka? Way bisag usa kada ko nga gihatag si JC na ako. Gikatawaan ko niya. Kay gipili na ako si Mariter. Ikanhad lang ko, no? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mirasol, naingon, bisag unsa pa ka-love sa usag-usa, moabot na gyud ang panahon nga maglagyo mong duha. Mao kining nahitapos kung kinabuhi nga di mahimong mahikalimtan. Mubiyahe namin si Bay Danilo, Day Mirasol. Sige to, Fay. Pero pag amping ba among duha ha? Daghan na pa mo karga nga inyong i-deliver sa layo nga dapit. Kadlawon pa na pa. Wa ka day salig na ako day. Nakaraan naman yung truck driver day. Bagwe! Uy, Ito na to! Oh! Sama na, ito na to! Sige na, ito na ta. May ganina na ako nagpaabot ni mo eh. Sorry. Bawal ko dagang kanoon tao no, para sundan, ay paliton to. Okay. ay, nagpadaan ako adobo ni Toffee Danilo. Daghan na, ay nalagpalit og sudan. May nang dili mo magutmans dan samtang nagbiyahe mo. Oh, good. Ato na biday ha. Bi, Sige. Gakos ako dabi. Lips to lips. Ay, pagapil-apil bay. Asawa na ako ni. Limot ka. Naku, mag-slingan rin mo. Hoy! Saba, uy. Kiss. Sakti na, uy. Nagana na gudan lang sa Toffee. Ayaw ba? Wala kong mapagkita kaulihan niya, Bida. Nako. Maugit. Makikita ka uli ini. Ay, sahur kagi mo tao tag batingan, may bumba ba? Kurti na yu ay no na to, no? Maugit. Natuyok tag mayo. Ay, Uy, hala, nagulugdog! Gilat! Nasa mo di malangay Ano? ni Bay Danilo kay lisod og dangog pagkiking daan ini Dangog kapita. kayo, yo, dangog! Dangog kayo. Pais. Pasto, ara! Lauwa na! Nako!
Happy Nani? Friday, bay. Inainay lang tayo. Inainay lang tayo, inainay lang Dangog ta. kayo. Dangog kayo. Batay mo ba? Ay! Kaya ka bay! Dangog kayo. Dangog kayo. Nga naman ko. Di man kit ko makatuk. Kaniharamang kong nakikdaon ta, pero wagit ko batiyado ka. Ay, mabangon na lang ko eh. Mainom ko gatas. Basin pag makatapang nga magtuka ko. Ay, sir. Beto pe. Ayaw pagliho kay dadun mo na mo sa ospital. Beto pe. Bay, ang ako kauban, sir, taon. Na, gitabang pa kay dakog samad ang yang Oo. Yang nabangga ang truck nga inyong gisakyan. Oo, siya. Hain ka hospital at asbay tapitan. Huwag mo kita niya sa hospital ng ilang ginadaan ako. Luwas pa ka taon siya. Basta lang. Unsaon lang kung... Iris. Di ko ganaw nagdautan buotan. Bas may tapi ang sukot ko siyang higala taon sukat pa sa umang pagkabata. Iyo na mabangon ko magpangutan na ako sa doktor o mga nurse din kung naabay na admit din nga Christopher Maluluyon. Naunsan naman ang lalaki nga imong gidawa din ni sa atong bahay la sir. Ha? Pasyente ra man unta ni mo oy isip sa kaners. Imong yung gidawa din sa tuwa oy. Unya ra ba? Oy tingog. Murag yung amang. Sige na kinoktok. Naluoy manggod ko niya Ariela. Kaya na-amnesia manggod na siya. Maglisod man ang taga-ospital kung asa siya ihatwid. Gipost na ni sa social media aron makakita ang iyang pamilya pero almost 1 month naman lang wa man gyud nagpakabanak. Hala no? Ang mga dagang ulay rabata. Basig usa sa ato ng Lucille no? Ang mamahimo niyang asawa. Dapat dili mo nang bayot ipataka ang nagtabi diha. Oy hala. Nisinggit siya Ariela. At ko na to dali. Gikapoy na kong pangita sa kumbana, Danilo. Pero wagi, nakasulti na ako. Kunhain siya, buhi pa ba? Silo ako Marisol. Saon? Injury taon ko. Wa lagi ko mahibaw taon kung hais bitupi taon. Nang okay na ko. Dali ko paulis kong pamilya. Di ako mo na. Usa na ko kabuhan dito sa ospital. Sorry yung kayo. Kumusta naman ka? Wa na ba magsigig sakit ang imong uho? Wa naman. Kay wa naman ko magunauna kinsagyo ko. Kay kung magsige na gani ko gunauna, kinsa ko og tagadiin ko. Musakit man din akong Maayo no aron di na mo sugmat. Kay ikaw ra man gyud mag-antos ana. Kuan na lang. Ingon ini na lang ha. Ako na lang kang hatagan og ngan. Kana kung okay ra nimo. Okay ra. Unsa may nga anak ko karon? Daniel? Unya? Ikaw si Catherine. Ay, bati day. Kay nagbuwag na si Katniel. Kasi magbuwag sad mo. Amo mo kambayuta ka oy. Bati jud. Gihatagan ko lang siya ngan. Lain sa kay sige tag-atubang niya. Nya watay ngan nga isang pit niya. Huy Ariela. Kabantay ka. Diyang bago siyang namarba sa bungot sa naong niya ba? Ha? Nilutaw ang iyang kagwapo no. Ay, aguray. Ang dandahan lagi ng bigahin mo. Ay! Tama niya, uy. Usay mo ito pagkabuat. Sa uwan ng hangin. Si Daniel. Nakatuto pa ka siya no. Mubangon ko. Ay! Uy! Uy, sorry ha. Nakailaing habol. Gitog na mong ko, Lucille. Ug sa libo sa diri dapita kay giubanan og hangin ang kusog na uwan. Mo ba? Uwan sa man. Dili na lang katulog sa kong kwarto, Daniel. Sa katriko o sa ubos lang ka.
Bayo, mga nurse. Ay, ang nurse. Nagbiga. Gidasi ang kwarto si Daniel. Oh, unsa pa? Ang aming rosaryo. Ay, magpabuak sa iyang pakwan. Ay! Kahoroy! Kanindo ito bagit sa panahon. Uy, kalamang isinggit-singgit. Di ko ba uwi makadungog. Kusog ang uwan. Ay, ay, natogo. Ay! Diha lang ka sa upo sa kong Katri, Daniel. Sige. Salamat, ha. Naghubo lagi kasi mong t-shirt. Wa ka tugnawa? Wa na. Ganina, gitugnaw ko kay nasalibuhan man ko. Karon kay... Uy, anong nagsige magkagtanaw na ko? Nakadahik lang ko sa porma sa imong lawas, Daniel. Oh. Lalaki kay kag abs. Pwede mo hikap sa imong dughan? Ha? Ay, joke lang, joke. Sige na, higda na diha kay nagduka na ko. Lucille, salamat sa pagkatiman ako, ha. Kunwa pa. Shhh! Ayaw nagsulti pa, Daniel. Lucille. Oy, adtoon din nato tong dapit di nakita sa kung igagaw si Bay Tupi. Oy, nuunsa ka ba? Sige, Danilo. Atoon dayon nato. Hapit na ka mga naksa. May intag lalaki na aron makakita na ko sa kong liwat. Mahog yun, Daniel. Tofi! Nakitaan ka na ginawa mo. Dali lang. Ganun gigakasuko ni mo. Imo kong kiwakli. Wala ka makailan ako. Kigsama ka. Ako ni. Si Mirasol ni mong asawa. Ha? Asawa? Si Lucille man ang akong asawa. Bebe! Oy, ako sa Diloy, may gagaw. O, imong igagaw, imong suon ng barkada, mabigo ni mo. Imong ka mabata, kailangan ako, ha? Wa. Wasa ko kailangan mo, bahala ka. Ma'am, sir, sorry kaayo ha. Ayaw lang sa ninyo pugsa si Daniel kay... Dili siya si Daniel. Dili siya si Daniel. Siya si Tofi nga akong bana. Ma'am, nagkasabot ko ninyo. Kung inyo mag-udyang pugson nga ikaw mo iyang asawa o ikaw, sir, ang suod niyang amigo, tingali atakiho na sad siya. Musakit ra pa dayon ang iyang kung makunauna siya maayo. Oh. Sa pagkadisgrasya niya, ako'y nakahandol nga nurse. Ug amo po siyang gipost sa social media aron sa ingon magkaibaw ang iyang tungdan. Kay na-amnesia manggod ni siya. Wa may mahibaw kung asa na mo si ihatod. Pero kung gusto gyud niyo siyang dadon sa inyo, okay ra ko. Wa na'y problema na ko, ma, sir. Ni ko dagang pictures nga ikapakita ni mo nga makapamatuod nga siya nga akong bana nga si Tofi. Tanawa o. Nituo man ko, ma'am, na ikaw ang iyang asawa. Okay ra lagi ko. Dada siya sa inyo. Dili ko siya ang kunon nga ako'y tag-iya niya. Tofi! Dili ko mo ba nila, Lucille? Dili ko! Dili! Daniel, Tofi, uban nila. Tingalik sa imong pagkuyog nila, maulian ka na. Ug makahinumdum ka na kung si kinsa ka. Please, uban nila, Tofi. Di lagi ko! Dili ko! Dili ko ikaw biyaan, Lucille. Inguman ang umaabot na tong anak. Tofi! Kita mo mapugo si Tofi, maubay na mo ni Danilo nga iyang amigo. Sakit man, pero gidawat ko ang tanan. Huwag you die forever, bisan pag nagminahalay mong duha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ko si Lani, ginaingon, ang mananap sama ra usab natong mga tao nga makaungay gugma. Pamaong mutan-aw og utang kabubuton. Mao kini ang nahitabo sa kinabuhi sa kong anak nga si James nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hello? Kisay mong name?
Duni dugo. Nung sige ka dugi. Mama! Mama Lani! Inaana natambalan na to ang itoy, James. Kuya Juan lang ko ni mo ganina da, abi na ko gipaak na kas itoy. Laluin mo ko niya Mama Lani. Kay sige-sige siya kauaw. Mo di kay dun na siya sa mad. Kinsa kitag iyas itoy, no? Wa man gyud ni claiming ning itoy oy. Ato naman ta ning gipost sa FB account natong duha, Lani. Kung way mo claim sa itoy, maiya gining James. Hilig ra ba kay mananap ng atong anak? Kuyawan mo ko anang magbuhit ag iro oy. Uso bay arong rabis ha. Si bako kung mapaaka ng atong anak. O di ba kaha? Makapaak naglaing tao. Ay, higtan lang ko nato gud aron maglikay tang makasa sa silingan. Ayaw lang Mama Lani. Luoy kay si Dugi. Kung higtan ni liog. James, patuon ni Mama ha. Lisod mang good kung si bako makapaak na siya kay may rapis ra ba nang mananapa? Ato lang pa-injeksyonan si Dugi, Mama. Okay doon. Okay na ka, Dugi, no? Napa-injeksyonan naman ka na mo ni Mama Lani sa veterinarian. Igutom na ka, Dugi? Kasi sige naman kawhat sa akong kamot, Akadita kay Dugi, kay hatagan tayo kapagkaon, Dugi. Bayot nga no, Dayroy. Ay do, ang anak ito yang napakaw sa rumbuang. Unsa? Sus, kuyawa na ba ng rumbuang? May makapaa kay peligro kay... Hindi lagi kumusugot ng higtan si Dugi, Mama. Pero James... Promise, Ma, di lagi na siya makabuhi sa gawas kay ako naman siyang nabantayan. Ako siyang bantayan, Mama. Nang masing, papalit ako tunga sa kilong mantika ng... Buwahahaha! Naun sabi ataw ni Buwa tao. Darang mantika ulan eh. Salamat ang masing. Lane, bunso ka mo tanawan ng video, cellphone day. Unsa din na, Bruce? Ay kuan, lalaki nga dunay kabit ba. Nagjerjer sila dito, nakarma, purting paspasa. Ay na, tanawa. Ay, gipaningot lang siyang maayo, pero wag yun maukang. Hala, mau pa, patanawa ko no tabi. Tanawa. Hala. Bida no? Hala. Ngano kang wasad sila bubuig tubig sa? Pareha sa iro, bakon magtapot, bubuwag tubig, mag-ukang mandayo na. Lahi ang tao, lahi ang iro, Bruce. Ay, parehas ng mananap og tao lang niyo, oy. Kung unsay utok sa tao, mao sa ng iro. Pero ang iro, di lang makahimog dialog. Pero pinaagis sa ilang ipakitang lihog, yung mga pinaagis magpaghot, makasabot rabayatang mga tao-taon. Sama sa imong anak gud nga si James, nakigsabot silang duha sa Dugi nga iyahang binuhi, di ba? Nakasabot sila, di ba? Gibubuan o tanig tubig o aron magkaukang ni sila. Ay, pastil. Ikaw, Ronnie, kung mababae ka, magabaan ka ka. Ha? Naunsa ka di, Lani? Nakakita ka sa trending sa FB? Managkabit, nagjerjer, o nya wala mag-ukang? Kita, niya. Imo day konsultihan ana nga kabuutan na nako. Bisag maldita ka no. Bisag yaw-yawan kay ka pero naibaw sad ko nga nagpakita ka lang sa imong concern ako. Ingon man ni James. Kung ako'y papilion, mas maayo ng asawa nga yaw-yawan oy, sabaan. Pero nag-atin man gyapon siyang pamilya. Mao nga love kay ti Kalani. Atik baya nimo. Oy, lain pa yato ba? Kanas James ba? 10 anyos naman na. Ilain na nato na siyang kwarto. Kay kung mag-love-love ta ba, mag-love-making ta. Dahil kay makakita na nato yung kita kong lubot. Ay, naunsa ka baya? Gikugos ka na tog na nimo imong gibalhin sa pikas kwarto. Unsa may nahitabo? Ibalik ra man pud sa tong kwarto kay di ganahan nga wa siya tupad. Mausad. Di man po na siya gustong mutupad siyang lulo kay nanimaho na ko nung tabako. Maulag eh. Pero karong gabi eh. Nga naman. Wato na itong matug na sana si James. Dora ka sumon na biya kung wa nakakuha ni mo lani. Unsa naman. Nakatawag na si James. Wa pa. Ha?
James. Ganahan ka magpa-music sa papa og lullaby? Di naman, baby, si James pa. Oh, sagdi lang, good. Sagdi lang, di na ka, baby, good. Di naman Aron ba ko, makatuog na ka ba? Ha? Okay? Oo. Okay. Okay, ay, salamat. Okay. Bato ka rin dahil lullabay sa imong cellphone lani. Sige na ba? Wait, uy. Nagdali? Sige. Yan na. Oh, Nana James, ha? Close your eyes na. Tuog na ka. Tuog na si James. Yes, nakatuog na si James. Lani, nakatuog na si... Ginoo ko, grabe haghagok na nga akong asawa eh. Lani. Lips to lip punbi. Da. Mata lagi ka. Ano man? Sino ano? Ang sabot na to. Natugas James o na. Dali. Sure ka, natugnan na. Oo, natugnan na. Wala naman kang kindi. Hinay lang Dali, kasi sikit lang matawag mayo. si James. Sikit lang mayo na ako. Sikit lang. Matandugin ang bata diha. Ay, nahinanok na na. Uy, kini. Gini nga na kayo ko mo. Kaon, sinira ka overtime. Kinlanon man na. Kanya ilog. Ginolo ko. Dali. Di na tugaw si Kwan. Si James, dali. Ikaw diri sa... Ikaw diri, paibabaw. Ikaw lang. Ikaw lang na ba? Iyak ka na. Nagpaspasa ka ba si makamat si James? Sige. Lami na magugay ko. Lolo, nakakita ka ni Dugi, Lolo? Reswi, wala ba po apoda? Ako pangitaon, Lolo. Pasig nakagawas, ha? Dugi! Hoy, James Coburn. Nakita ka si mong doggy, James Coburn, ha? O kuya, nakakita ka? Ay, nara, kakita ka? Ha? Oh? Nakakitag kasaka imong doggy, James Coburn, no? Unsay kasakar, kuya? Kada bang nakikitag bang suunon? Ha? Hala? Dugi! Uy, ayaw ilabti! Ayaw lagi ilabti! Kuya, Bruce! Marigil lang na sila magkukang. Parehas sa nakita ni Mama sa Facebook ko. Ay, sos! Mahilak ng taon ka. Laki ito sila, dog. Kay mga tao ito. Kada sila sa doggy o giyang ka ng kasakar. Mag-ukang na sila. Pasagdihil na sila karong taon. Dugi! Nakabuhag ka. Ay, naunsa magkakatang na lagi na, James! Ay! Mama Lani! Buwag ka na sila ni! Buwag ka sila, Mama Lani! Nagkatawa ko nga naluoy ni James kadlok siya nga kung dili mag-upang si Doggy o sa kairo astilan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Uya, yan. Style na, eh. Tinudana, ano? Saan ka? Si Bati, asan yung pagkamigo, bay maning? Oh. Sugnuran man hinuon ko ni mo, aron makasa ako sa kusawa na usam kay. Ay, good ana, good. Beda. Hi. Day, hay baka diya nga. Ganidara kong gawat mo na rin ba? Hay baka diya. Ay, maning, sorry ha, nalate ko. Traffic man good kaayo. Kinsa Okay, sabi so- maning? Imo kuan? Ha? Okay na subiya, Bill. Ato rin ko ba yung bukid nun? Kita ba di gusyante bang mga ukay-ukay at mga samuha? Limot ka? Oh, si Sofia, ni? Salamat, uy, kaya nakaila ka pa sa ako ngan. Oh, nagunsa man ka din sa Cebu, Sof? Nene mo ko po yun din, hihing. Mga 6 months na. Ha? Mo ba? Nausap na yung anggaron. Di na, sop lang. Duwag kaya sop. Unsa mga Subiya, sa mga bata ba, nakagusto naman na siya ni Mugod sa una pa. Lo? Kung sa tagal ka ni mo katumanan yung gugma, sa'yo na mo sop-sop, ha? Single ka, sop-sop. Saon ni na ako eh. Giset naman ni Bay Maning mong date ni Sofia. Ikaw na ni Guha eh. Pero, ano masagoy? Huwag mo ko ni Baliba.
Ging na tabi daw tika nga daan bay po yung ayaw ng video expressing kita kaya na siya. Bay maning, gigugman ako siya, maong siyang akong gipakaslan. O lagi, gugma lagi ka. O niya expressing, huwag mo gugma ni mo. Markahan ko ni. Bahala na. Mutong ako sa gisit up nga date ni Bay Maning nga mag-abot mi ni Sofia. Mutrabaho na ko, day presi. Sige. Kining day. Milagro lagi nga giandaman ko nimo brief lagi day nga nindot, dili na gisiun. Luoy man ko nimo nga si kalagsulob og brief nga loose thread nya gisiun pag yun. Nga naman day, mangunay yung kag andam sa kong brief, oy. Ay napadagag pangutana diha. Lakaw na basig malate kas imong trabaho. Ato na ko day presi ha. Sige. Good luck. Makita gid ang resulta ninyong duha. Kibutangan ako glana sa pawikan iyang brief. Kung may kapit gid siya, mo resulta gid ang lana sa pawikan. May gamito nga kakaroon sa gisat nga date na to ni Maning. Mahadlok man kuno ka sa imong asawa. Under ka niya? Di man sa ingon nga under ko presi. Di la ko gusto ba nga magbinaldita siya mayo. Tinuod nga single pa ka, Sofia? Tinuod. Mo ba? Nga naman, kagwapa ni mo. Gwapa ko? Unya, wa man lalaki na kagusto na ko. Ako? Ha? Sure ka, Puying? Nagkagusto ka na ako? Ansa? Wa mo trabaho si Arnold sukad pagkit pagbuntag? Yes, Mrs. Pressy. Okay, sige. Salamat sa info. Bye. Makita gyud mo buying ang imong gipangita. Kapaan kas imong pagpangita og laing babae. Mapawikan gid mo ron kung asa mong dapita nagtorjak. Okay ra ba ka, Sofia, nga pasagdan ko nimo nga ako'y muhubo sa imong blouse? Ikay bahala. Isa ni mong buktan, Sof. Sinandog ka na. Ganito ba din? Kaya pa. Umuto eh. Namiyan ito. Anak ko siya. Alas 2 na sapon. Tawagan akong balik ang sekretary sa ilang office ni Buhing kung natrabaho bag half day si Arnold. Mamanggit mo nga si Sir Arnold, oy, Mrs. Pressy. Okay, thank you. Bye. As kang buwang ngayon ni Sofia. Ikaupan na ni Karaon. Sakit kaya kong likod. Magsige pa magyapog kasukong akong junior. Hindi naman ni maayo na. Kapuya eh. Kutasa. Sofia, bisa ko sa una. Hindi naman ni maibot, oy. Marabi akong naloyay. Parehas nagbibati, Sofia. May magkakay, naibabaw ka man. Ako nga niya sa ilawang kapoy kay ko. At magay ka. Dungan ko na tag-ibot eh. Sige, dungan. Hindi man ni maibot. No. Dos. Please. Sofia. Di mo gano'n eh. Unsa man mura matag-iro ini. Mura matag-maldisyon ini. Please. Pasaylo ako, please. Nasubraan mo ko lang imo pagkamaldita mo nakabuot ko hindi. Hila mo yung! Bisag unsa pa ka bati o kamaldita sa asawa, dili ka magmahay. Kay ako ba yung gipakaslan? Kasabot ka, ha? Daan pag kung may kabit ka. Og misaler, og miresulta gyud ang akong gibuhat ninyo. Gibutangan ako glana sa itlog sa pawikan ng imong brief mo nang nalang mo duha. Gigabaan mo duha! Gahi ko patuhuon ang isyon. Suway-suway naman tong ako ugod kabutan og lana sa pawikan ang brief ni Buying na tinuod man maibot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, bisan unsa pa dai nimo kamahalan imong bana, do na kay panahon nga makasaka.
Kung doon ay laing lalaki nga mudot-dot nimo, mas wapo ug macho paglawas kaysa sa imong bana. Mao kina nahitabo sa akong kinabuhi. Dili na ko mahimong mahikaling. Sige dong, Andy ha. Ato na ko dong. Matrabaho na ko. Sige, day. Basta, baon na itong sabot, ha? Kung madawat ko sa akong gipray nga trabaho, ikaw na lang bantay sa atong tindahan sa sari-sari store. Okay dong. Bahala og sayang nga muundang ko sa trabaho na ako. Muundang lang jud ko. Kaya anak mong gid na. Ang asawa, angay nga, anak gid sa bahay. Sige dong, ato na ko. Ang bata ha. Pakanaw niya to kon mamata na to. Gamay rabi ato gikaon gabi eh. Uday. Sige, ato na ko. Lugar lang dong. Di alam ko sa may SK na palihog. Salamat. Agi ako palihog. Gamay lang. Ay. Nasad ko sa akong trabaho. Kung nasad ko sa bago na akong kauban sa trabaho nga si Chiker. Nanguyab siya na ako, bisang may bana na ako. Kuwapo na batawa na. Macho pa cute. Macho kay lawas. Unsa? Ay, lagi, uy. Magigpanuroy ko nun ni morong hapon si Jigger. Inig-off na to sa atong duty. Di ko, uy. Date cute? May bana taon ko, no? Ay, nahibaw na bitaw na siyang may bana na kaday. Pero nakagusto magtutunan siya nimo. Lumatsuhar, baglawas anang tawa na day, uy. Gusto pa yun kay barog. Magyut na, gipangita na ko sa kalalaki. Sampa diya, uy. Mura bisad kagway banag, anak. Ikaw manulti ba? Mura yung kagdaga, Ay, oo, day, oy. Sultihan talang ka, ay. Kung manguyab na ako sa chicker, no? Bisag may bana pa ko. Sugton ko yun na siya. Lami king tawhana, day. Lami king kakson. Nag-workout man tingali ng tawhana kay pormado mong kiklawas. Paminaw na ako, nag-gym na, day. Basta lagi. Arigay na magsaag o panguyab na ako na. Sugton ko magyud na ba? Basta lagi, day. Sumol si kaog isda, oy. Kaon sa tapa nagsagumba. Day, Celia. Off na ta sa tong trabaho. O na lang kong ulit ni mo, day, ha? Dunga lang ta, uy. O, yun niya, si Jigger. Magkikpanuroy man kato siya ni Muskawas. Ay, nay, Ba't palibak, uy. Siya na nagpaingon sa atong himutangan, ay. Alam, siya tuod na, Ay, day. Gisultihan kang Silya? Ay, oo, uy. Ako na siya giingnan, Jigger nga. Makikpanuroy ka niya sa gawas. Sige na, dahil ma. Gusto na ko pagkisulti mo nga kita rang duha. Sige na, day, please. O, may ko'y tarong tug. Kay, sige ko guna-una ni mo. Unsa? Pag sure diya, oy, Jigger. Kumidyasad ka da. Tinood bito. Sige na, day. Kuyog tagadali sa gawas. Kuyuki na lang gudang kadiyot, guday Alma. Sige ha, muna na ko ninyo ha. Aris ako. Diyan na tamo, Jigger. Sige, padayon lang. Amping paguli, ha? Jigger, mauli na ko. Unya sa guday. Please, mag-uy tagadiyot. Please. Jigger. Na Ilma. Mahal ti ka. Masa maluoy ka. Sumta ko. Sige na. Pero Jigger, may bana na taon ko ug anak ko eh. Ganong ako pa magkinig imong panguyapan. Pagkadagan di mga daga sa atong kauban, Ganong ari pa man ka na ako nga. Dili mo gyud ka na ibo nga minyo naman ko. Sa mahal ti ka. Di ko makatarugtog. Matagabi eh. Kay ikaw di apit kong nauna. Sige na dahil sugtan ako. May bana na lagi taon ko. Mahal may bana ka. Dili ko ispayan. Ay importante na ko nga mahal ti ka. Sige na dahil ma. Maluwi ka na ako. Sugta ko, please. Chico. Salamat ko. Salamat ko. Sugot ko niya. Grabe sa kamakit. Salamat na. Uy, may bana na kuya. Mauna. Doon ay nagsulti na kung may kapit ka. Kauban mo sa trabaho. O jigger ko nga sa laki.
Opa, tinuod bitaw. Nadagi ko niya pa, uy. Gwapo manggod kayo siya. Unya, macho og lawas. Unya, taas pagit siya og barog. Unya, kahi og bukton. Ay, lumilong. Huwag yun ha. Luoy kay mong panay imong giluiban. Uy, huwag mas labaw unya nga makaluluoy ang inyong anak. Kung may tabo nga magkabuwang mong iyang mangkinikanan. Kung masayod si Andy nga may kabit ka. Unsa? Muundang na lang ka sa imong trabaho? Bisang wa mo ko matawag sa kong nga trabaho, day? O, dong. Muundang ako sa akong trabaho. Kay mahal ta ka. Dili ko gusto nga magkuba ang agpuyo, dong. Basta, mabiya na akong trabaho. Muundang na ko, dong. Mas gipili ko yung akong pamilya. Mao nga miundang ko sa akong trabaho. O gibawagan ko si Jigger. Apan maulagi sa akong bana, mahinumdum yung ko ni Jigger. Kay mas dako o mas taas man kay sa akong bana. Mahinumdum yung ko sa kabitan. Ug nawata magsanar sa atong Palamay Drama Compilation Part 168 ug usbo na ko pagpasalamat tanang ga-comment sa kuha. Labi na sa akong tanan mga listeners na adyo mong pirmi gasuporta ug paminaw sa atong makalingaw kaayo nga drama. Pag-usab pag pasensya nga nadugayan jud tanong kay naapod tay gitrabaho jud nato ma-focus kayo sa akong pag-edit kay nanikamot jud tanong. Ug hangyo lang po nako sa inyo mga listeners hinaot nga katong mga mugbo lang pag mga ads hinaot nga dili lang sa ninyo skip listeners no man lang po tabang suporta sa ato ang channel. Ug ako i-shout out tanan nga comment sa ako di pa nato tapuson ito istorya shout out sa nato ako i-shout out tanan nga comment si Ma'am Delsan 99 shout out nimo diya ma'am si Levi Carl shout out nimo Levi Carl si Oscar Abaydog shout out si Luel Balandra shout out si Moa diha Brian Ortigal, si Jelski Tayaw, shout out mo dia, Jelski. Si Nalin Labial, shout out po na ko si Rosemary Princess, Larny Vidal, shout out po na ko si Jude Pustico o sa iyang tito. Jenaline Saro, shout out si Lindsay Arnel, Barbie Casdi, Hilda Asuncion, Elvira Nancy, Clarice Pags, Brian Ortigal, o si Ma'am Mirna Orban, o si Nila Dayano. Ug mga ito mag-sinners no, tanan ga-comment sa kuha ug akong gi-shout out sa atong part 168. Ug atang-atangin na po sunod mga-sinners, ato ang sunod na po di-upload ang part 169. Ug usmo na ko mga-sinners, salamat jud kay sa inyong tanan, sa inyong kanunay nga pagpaminaw, pagsuporta sa ato ang mga drama. Daghan jud salamat.